Good morning and welcome to my catechism. I'm your talk show host, Father Lucas Enoch. As usual, is my co-host together with me, Brad Adam Ampere, the President of the Catholic Faith Defenders in Archdiocese of Cebu. Today is the 25th Sunday in the Ordinary Time according to our Church's liturgical calendar. And our Gospel reading today is taken from the Gospel of Mark, chapter 9, verses 30 to 37. And the main topic of our Gospel this Sunday focuses on discipleship. No, the path to discipleship that Jesus wants his disciples to follow. And this is something that Brother Adam and I will be discussing today. Please stay with us. We'll be back after the short break. Thank you for staying with us. Maayong buntag sa atong mga viewers. Maayong buntag, Brad Adam. Maayong buntag, Father. Napunta nga wala ay mga bagyo karong for the last several days. We have been experiencing a lot of bad weather situation, no? We are buffeted with so much, although ang ato hinungaw ra ni Brad, no? Mga kusog ulan, kusog hangin, dakong balod sa atong kadagatan, and so on and so forth, and some parts of our region nakasinati pod og flash floods. Salamat nga wa kay mga damages, no, in life and in property. So, but the rest of the country, especially the northern part of Luzon, dako kayo ang ilang kasinatian dito sa maong mga bagyo nga nagsunod-sunod, no? Wa gani dang tigpila ka oras, duna na poy mosunod nga LPA. Lain na pod. Later on, may develop into mga super, that's really super typhoon, but mga bagyo gyud, Brad, nga that's so super. Anyway, so whatever it is, ang ambot sa Ginoo, Brad, nga unta wala na mga daotang mga panahon nga moabot nato kay daghan kayo ang mga kadaot, unya madisturb ang atong kinabuhi, labi na sa mga tao nga naa na ginabuhi sa kadagatan, mga not only farmers nga naa sa kabukiran, but basically the ones who are affected katong mga fishermen nga ginabuhi sa kadagatan. Kung bisan gani po ba katong mga tagiyag mga shipping Shipping lines. Business, no? So mao po nakasinati mga kakulian. So let us always pray for fine weather. Nya, Brad, kining apit naman ang filing of Candidacy. Certificate of candidacy sa ato mga leaders na dunay tinguha nga mo-run og public office, no? I think next week or next month, no, October, mao na ang pag-file sa ilang certificate of candidacy. Why do I emphasize this? Is because ang atong ebanghelyo karong adlaw, Brad, speaks about discipleship, speaks about Christian service according to the path of our Lord. What kind of service that we have to offer to our people as disciples of Jesus Christ, no? Yeah. Because, Brad, di man dautan nga mo-run tag public office. And even as such, no, I would always emphasize this, that politics is not evil. No? Because our definition of politics Politics. Is the science of good governance. So, we are living in this world, no? Unya we are governed by political institutions sa atong nasod, sa atong katilingban. And in fact, according to the letter of Paul to the Romans, chapter 13, Brad, mga walay mga gahom sa kalibutan nga wa gibuot is Ginoo. So kini mga civil powers and civil authorities nga naa sa matag nasod, Brad, ug dinhi sa atong kaugalingon usab nga nasod, kini gibuot is Ginoo. Kay mao man gini og not just gibuot ang gi-allow sa Ginoo. Mao na, Brad, nga paningkamot ta isip mga tinun-an ni Kristo, because we are Christians, nga the way we handle power should be on the basis of what Jesus teaches to his disciples. What kind of service, what kind of political power that we must have. No, it is a service based on humility, love, and the desire to promote common good. It is not a self-centeredness kind of service, but it should be a service totally dedicated to the welfare of the common good according to the teaching, the social teaching sa simbahan, Brad. The promotion of the common good must be the center of all political power or powers and political services. Yeah. Sa ato, Padre, during the time sa election, Padre, ang ato lagi may na, Padre, ang to choose the people nga murag yung nato less evil, no? Nga mao'y mo kuan sa to ah, mao'y mo serbisyo isip kini ni ang may mga laga diha sa pangagamhanan, Father. Nga murag gina ko to choose the people kinsa to'y angayan nga naa ato ibutang diha. I agree, Brad. Wa magi perfect pod nga mga candidates. Wa magi perfect leaders, but mao lagi according to the teaching sa simbahan, faced between evils, no, two evils, we have to choose the lesser one. Mao na gitambag ni Pope Francis, no, when he was interviewed, no, about itugod ni umabot ni election sa United States, no, between Trump and Kamala Harris. Now, which of the two candidates that he have to choose? Well, the Holy Father did not choose either one of them. Bitaw. But he just said, well, we cannot dictate people to whom they should vote. But the most that we can do is that in cases of two evil individuals who run for public office, you have to choose the lesser one. Lesser one, yeah. Mao ra. Sakto gina, Padre. So, wa kay wa magi lagi perfect lagi nga mga candidates. Asa ba ta Correct. Mangita? Even the disciples of our Lord, Brad, Tinod, were very imperfect people. But despite of their imperfection, despite even of their own sinfulness, ipili lagi po sa Ginoo. Hopefully that these people would be converted and would follow the path of Jesus Christ, which is the path of humility, the path of self-centered, not self-centered service, but a kind of service that would promote the good of other people, especially the less of our brethren. Kay sa kuan, Padre, sa Biblia, sa Lamentaciones 3:38, gitugot diay pod sa Ginoo ang maayo unya gitugot pod yung dautan. Mao na nga kita, being the kuan, the people of God, we have to choose properly, labi na nga di kanang yung kwarta panghatag-hatag, Padre, murag magkuan ta ba, mabias na noon ta ba because of that kanang mga hatag-hatag under the table, whatever. Kanang panghatag kwarta during election, Brad, no? Whatever reason nga iyang himuon nato sa mga voters, whether it is pahalipay or vote buying or But mao yun na. Kanang whatever motive, no? Kada di gina-allow yun unta. Ako, Brad, mubotar basag kami mga pari, mubotar basag ko. No? Mubotar sa mi. Yeah. We are all citizens, no? Yeah. Mao gina ako gisulti sa mga tao ba nga kung mahimo di nila ko ta modawat kung anang whatever monetary consideration ma during election, pero lagi di man ta ka pugong sa mga tao tungod sa kawan-on. Mali, tinala di. So what kita mahimo ana? So finally, mao na lang ko kasulti, follow your own conscience. No na unya we gonna second, Brad, no, to form one's conscience, but it's very difficult, no? Yeah. So whatever it is naa sa ilang kasing-kasing, mao na lang ilang tumanon. Tumanon. So ato nang basahon nato ebanghelyo, Brad. Okay, Father, sige, Father. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Mark. Glory to you, O Lord. Jesus and his disciples left from there and began a journey through Galilee. But he did not wish anyone to know about it. He was teaching his disciples and telling them, "The Son of Man is to be handed over to the men, and they will kill him. And 3 days after his death, the Son of Man will rise." But they did not understand the saying, and they were afraid to question him. They came to Capernaum, and once inside the house, he began to ask them, "What were you arguing about on the way?" But they remained silent. They had been discussing among themselves on the way who was the greatest. Then he sat down, called the 12, and said to them, "If anyone wishes to be first, he shall be the last of all and the servant of all." Taking a child, he placed it in their midst, and putting his arms round it, he said to them, "Whoever receives one child such as this in my name receives me, and whoever receives me receives not me, but the one who sent me." Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. So nindot kaayo nito Ebanghelyo, Brad, no, kay nagisgot ni matungod sa atong Ginoo who revealed to his disciples what would happen to him towards the end of his earthly life, that iyang gipasidaan nga he would be handed over to men, that he would be put to death, that he would be crucified, and 3 days later he would rise again. So para sa mga tinunan, Brad, wa sila kasabot ana for the first time. Pero kita, maminaw ta ana, Brad, hibaw na ta ana, no? We heard that many times in our Bible readings, in our reflection, and even also of the sermon of the priest. So, pero lagi, Brad, baka at makasabot na unta kita the deeper meaning of what Jesus said to his disciples, that he had to suffer and die, and 3 days later he would rise. This is what we call the Paschal mysteries that we celebrate every Holy Week kada tuig, Brad. Yes, Father. So we will be discussing more on this after this short break. Please stay with us. Okay. Thank you for staying with us. Brad Adam, mao ni karon padayon ta sa atong ebanghelyo nga ato kining tukion. Okay, Father. So, again, we said that Jesus forewarned his disciples about his coming or imminent death and resurrection on the day nga gitagal niya, no? Yeah. Kay wa man gyud wa po siya musulti sa tinunan the exact time, the exact date when he would be crucified and eventually died and rose to life. Nya, unsa may reaksyon sa mga tinunan? Atod pa, his disciples listened to what Jesus said, but he did not understand the saying, and they were afraid to question him. Brad, kini bitong pagpangutana, Brad, no? Ano mahadlok pa tang mangutana? Mao gini ako gisulti sa akong mga estudyante sa seminaryo, Seminaryo. Brad, because I'm always teaching the seminary. Don't be afraid to ask question. Kanang honest question yun. No? Kaya dili maging dadautan. In fact, no, aron gud ta makakaton, if there are things that we do not know, and if there are things that we need to be clarified, we have to ask that, we have to ask questions Correct. In order to be clarified sa atong mga misunderstandings, sa atong mga doubts or lack of knowledge, no? Yeah. Kung ito yung kita nag-eskwela, aron ta makakaton, mao na nga part sa atong pagtuon, mao ang Pangutana. Pangutana. Di ba na dautan? Yeah. Basta lang honest o sensible question. Kaya doon pa yung mga question, mga nonsense po, no? Yeah. So, mao ni nga, they were afraid to ask him question. Makakataon ta to sila, ito, sulti itong Ginoo, if they had the courage, no, pagpangutana sa itong Ginoo, unsay buot ipasabot nga ikaw mamatay, ikaw mabanhaw, no, bag-o man na namo sa mong pagpaminaw, bag-o ka nang matangas pagtulunan, because all the while, we believe that you are the Son of God, you are the Messiah. And then, why is it that you will suffer death with a kind of death nga ilansa ka sa cross? Dili ba na mo yung among expectation? So, ang akong punto din ni Brad, maungi nga, ang tinunas ng Ginoo could have been, makakaton ta sila kung doon na pa sila courage and humility to ask question from the Lord. O niya, may padayon ang atong Ginoo sa iyang pagtulunan. Mingon, they came to Capernaum. So perhaps na, Brad, kining yung pagsulti sa Ginoo, ini nga, the Son of Man will be handed over to his enemies. Iya man nagisulti dito sa Caesarea Philippi. Ang Caesarea Philippi is very far from Capernaum. So it's the northernmost tip of the land of Israel. Then coming back down south, samtang sila nagpaingon, papauli didto sa Galilee, ang iyang mga tinunan sa di Brad, sa ilang paglakaw, Si istorya, si naglalis po na ito sila. Unsa ilang gilalisan ba? Pareha is uban nato ng mga politiko. Not just politician but even ordinary people. Kining atong sakit usahay ba? Na maglalis ta kinsay hawod, kinsay sikat, kinsay dako nato. So, lagi ng pag-indigay. Ngano man, because ang atong tawhanon ba nga kinaiya, Brad, lagi na nato ang gitawag nato og kanang garbo. The desire for power, the desire for to be number one, the desire for prominence, the desire for prestige, no? Correct. So, lagi na nato, Brad, whether we like it or not. Kay tao man ta, di pa tas kalibutan. Pero para nako, Brad, di ba nga nadautan hinuon? To desire for one's greatness, to desire for what is good for us, no? Individually. To desire to acquire power, wealth, whatever position, dili man nadautan yun, Brad. Para nako. Pero lagi, kay mga Kristiyanos man ta, Brad, mga disciple man ta sa Ginoo, sa atong pangandoy dinhi mga butanga, Brad, ang dakong pangutana mao ni, unsa bang rason nga mangandoy kita ni mga butanga? What exactly is our motive? What exactly our reason why we want to acquire power? Honor, prestige. What exactly? Unsa bang yun, Brad? Are we motivated by the love of God and by the love of neighbor when we desire all these things? Yeah. Are we motivated by our desire that the moment we have all these things, ato ning gamiton nga makapangalagad ta o makatabang sa ubang tao? Kay ang pagbaton og bahandi, pagbaton og gahom, Brad, para nako dili sa nadautan. Basta lang nga sa imong pagbaton ini maong gahom, bahandi, guman pa diha nga imong ipangandoy sa kalibutan, magpabilin ka nga mapaobsanon. Because power, wealth, honor, prestige nga imong ihatag sa usa ka tawo nga way pagpaubos. A man full of pride, delikado kay na, Brad. It would make that man a monster, matod pa sa usa ka magsusuwat. It would make that person a tyrant, an arrogant. Arrogant. So mao na, Brad, nga kung ugali di man dautan mangandoy ta, Brad, ba sa mga butang akong hisgutan. Di man dautan na. Mao na ang nahitabo sa mga tinunan, Brad. They were arguing among themselves who would be the greatest in the kingdom of heaven. Mao na kapag abot nila sa Capernaum, pagsulod nila sa balay, ipangutana sa atong Ginoo. Matod pa sa atong Ginoo, "What are you discussing when you were walking along?" Di sila katubag, Brad. Ano eh. They remained silent according to our gospel. Ngano man nga hilo man sila sa mga pangutana sa atong Ginoo? Because it was a very embarrassing question. Ano, very embarrassing question? Kay naglali sila kinsay Kinsay hawod, hawod nila. Kinsay sikat, kinsay dako. Ikaw, Brad. Sa kuan, Father, sa during the time gihimo sa Ginoo, create niya ang spirit, mga angels, Father. Usa niya na ang gitawag og Lucifer. Taas kayo ihang kuan siyang kagalingon, panan-aw siyang kagalingon, ang iyang ang pride. In fact, according to the book of Isaiah, chapter 14, 12 to 15, nga gumikan ato, gusto niyang mo rebelde sa Ginoo, Father, kay iyang papawaon diya sa trono sa Ginoo. Siya mo puli, Father. So taas kayo iyang pangandoy. Kasi nga iyang pulihan ang Ginoo. Ingon na po diha sa kuan og ang pangandoy sa katao mag-alaga diha sa pangagamhanan og dili kinasingkasing og dili ang iyang motive niya dili. Pag kuan, dili pag serbisyo, klarong pagserbisyo ngadto sa katawhan, kung dili na personal interest, murag diha tingali magka kuan di nga magka bati ang kuan, magkabati ang iyang pagserbisyo diha sa pagpangalagad niya diha sa katawhan. Okay, you made mention, Brad, about the fall of some Lucifer. Angels, no? Yeah. Some angels, not all angels fall, man. So all angels were created by God to be good. And some angels choose not to follow the will of God who created them. Because by their own pride, they wanted to be like God. Correct. So they rebel against God, and these bad angels, no, led by Lucifer, Lucifer. Were thrown into hell. And that's the reason why they became demons. So because of the pride of angels, nausab ang ilang kinaiya sa pagka maayong anghel ngadto sa pagka bad angels, Pagkadautan. Demons. So mao sa na, Brad, kita pod, human beings, no, we are also created by God. We are also being tempted. But the good things that when we were tempted, Adam and Eve were tempted and fall, the good thing is that God promised salvation. In the case of the angels, when they fall, it was final decision, and God never promised Salvation. Salvation to angels. No? Yeah. Usa pod na, Brad, nga atong hinumduman na how important human beings are because nga naman matod pa in the book of Psalms chapter 8, it says, no, there is a passage, no, which says, "What is man that you care for him? What is man that you love him? You just made him little less than an angel, and yet you crown him with honor, glory, and power." So that is a song of praises for humanity, a creation of God, but God, no, showed special treatment which He did not give to angels. And we are part of that plan. So we'll back after the short break. Please stay with us. Okay. Thank you for staying with us, Brad Adam. Mao ni atong padayon, no? So, ang tao, Brad, pinangga sa Ginoo. Pinangga gyud eh. Kaya bisan ta baka sa kadaghan, a million times, pasayloon ta sa Ginoo. Ang angel nakasala ko sa wa gyud. Usa. Nga naman, unsa man rason na, Brad? Perhaps, well, this is what I learned in theology. Perhaps it's because angel possesses what you call superiority in terms of nature and graces, Brad. Ang angel, Brad, being spiritual beings, they're superior to man. Correct. And they also possess superior knowledge and intelligence. Mao na nga, when God allowed them to be tempted, and when they made a decision, that decision was really final and irrevocable. Di na gyud pwede makuan to dre. Dili na to makuan. Di gyud Ma-reverse. Pasaylo sila, di gyud sila makuan. Hindi na gyud to mapasaylo because in the first place, when they became demons, no, because of their pride, no, they were incapable of saying, "I'm sorry." Anyway, so we'll not talk about the demons, we talk about humans, no? Yeah. Labi na sa Ebanghelyo karon. Okay di. So, mga Brad, nga, when they came to the house in Capernaum, possibly it was house of Simon Peter, because Jesus established his residence in Capernaum in his Galilean ministry, nangutana siya, "What are you arguing about on the way?" But they remained silent. They had been discussing among themselves on the way who was the greatest. So, mao na karon, Brad. So, naglalis sila kinsay hawd, kinsay dako, kinsay bantog nilang tanan. Ya para sa itong Ginoo, Brad, no, kinang iyang mga tinunan, wa pa gyud ni makakat-on unsa gyud ang ilang real vocation or identity sa ilang pagkatinunan niya. So that's why in this gospel ang atong Ginoo naghatag lecture. Naghatag lecture unsa man gyud mo sa inyong pagkatinunan nako. So you followed me. As if Jesus was saying, "You followed me, I have called you." No. But are you not aware that your vocation in following me is different from those of the people who are not called by me? Meaning to say, Jesus offered a path to his disciples to follow different from the path of the world, which many people follow. Unsa man, what is the path that Jesus want for His disciples to follow? No, ako na gimension, Brad. It is the path of humility, the path of self-abnegation, the path of heroism, the path of service, no, for others, the path of thinking of the good of other people, not just our own personal good and our personal interest. Mao ni klase, Brad, sa pamaagi sa mga tinun-as to Ginoo nga ilang pagasubayon. No, don't follow the path of the world, but follow the path of the gospel, which is the path of Jesus. Jesus' way. Kay matod pa niya, "I am the way." And what was the way that Jesus followed? It was a path of humility and obedience to the will of the Father, even to the point of dying on the cross. Yeah. Ingon siya sa kwan day, sa Mark chapter 9, "If you wish to follow me, you deny yourself and take up your cross." Murag lamlam ni nga kwan tingali sa Mao ni mga gospel na ito Domingo, Brad. Oh, Mao ni ebanghelyo na to. Sa to, Padre, deny yourself. Mm. Pasabot tingali, Padre, no? Sa kuan, pasabot tingali sa kining mura og dili ta magtagad kayo sa tong kaugalingon sa isip tao diri nga murag kalibutanon pirmi na to ang pagtan-aw dinhi sa kalibutan, kun dili kadtog yung to follow the life of our Lord Jesus Christ, kay gusto siya nga namagod si San Pedro. Ningon siya diha sa Second Peter chapter 3 verse 9, dili siya gusto nga adunay bisag usa lang ka kalag mangadto sa kalayo sa impyerno. Sa to pa kanang path nga giingon sa Ginoo, Father, apil gyud na ang mga trials and sufferings, kay matud pa sa kuan, matud pa sa Balaang Kasulatan diha sa Hebrehanon kapitulo 12, 6 ngadto sa 11, na ay daghan nga mga disiplina ang Ginoo alang sa iyang katawhan. Sa to pa, um hisgutag disiplina, Father, it means to say nga adunay mga sufferings. Brad, in line with our reflection karon, Brad, no, based on sa ato ebanghelyo, I would like to quote a homily of the Pope, Pope Francis, in September 4, 2022. Along this line, Brad, he Oh. said, "We can follow the Lord for any number of reasons. Some of these, it must be acknowledged, are worldly." Some of Brad, di kita nato, no, malikayan yun kay worldly people magutagod na we belong to the world and sometimes most of our actions are motivated by worldly reasons or worldly desires. Yung may padayon ng Santo Papa, "A perfect religious exterior can serve to hide the mere satisfaction of one's own needs." What are the needs? The quest of personal prestige, the desire for a certain social status, or to keep things under control, the thirst for power and privilege, the desire for recognition, and so on. This happens even nowadays among Christians. Yet, that is not the style of Jesus. That cannot be the style of His disciples and of His church. So may ito, ingon, may padayon ito sa the Papa. If anyone follows Jesus with this kind of self-interest, he or she has taken the wrong path. So, mo na gina. So, kung mao nang imong motive of following the Lord and you have the desire for power, for prestige and honor and self-centered tinguha sa imong mga pangandoy sa kalibutan, matud pa, you are following the wrong path. That is not the path of Jesus Christ, Amen. which He already elucidated to His disciples sa Ebanghelyo karon. Then there's another point, Brad. No? In order to get the point, in order yun na mahibaw-an sa mga tinunan, unsa gyud ang message sa atong Ginoo. Mingon din him, "Taking a child, He placed it in their midst and putting His arms around it, and He said to them, 'Whoever receives one child such as this in my name receives me, and "Whoever receives me receives not me, but the one who sent me." Dunay mga ungihong, Brad, dunay mga balita kaniadto, dunay mga legend nga nag-ingon, "Who is this child? Kinsa man ni maong bata nga patindog at tubangan sa mga tinunan in the midst of his disciples and putting his hands on the shoulder of the child?" No? Mao to nga iyang gitudluan ang iyang mga tinunan nini mga pulong nga, Brad. No? Dunay uban nga ingon nga kato bang bata is none other than Mark. Mark. Sa Sa, oh. sa Ebanghelyo. The author of this The author, gospel. Yeah. Or it may be somebody else. But dunay ingon nga si Marcos gyud to. Pero whether it's true or not, we do not know. Ang importante, Brad, mao ni ang message ng Ginoo. Ngano man nga ang bata mao yang gihimo nga model nga of discipleship? Ngano man bata, what is in the child? No? Kadaghan sa Ebanghelyo sa Mateo, sa Lucas, nag-ingon, whoever, kinsa katong dili muasab silang kaugalingon og magpakasama nini mga bata, dili makasulod sa gingharian sa langit, because the kingdom of heaven belongs to one of these, to the children. Now, before I continue, Brad, I would like to solicit Sa ako na, your Father. Opinion. Yes, ako na, Father. Tingali, because of the character or attitude of the child, Father, nga bisan pag kana mag-away bitaw ng mga bata, Father, dali ra man kina magkauli. Pero kanang mga dagko mag-away, Father, murag bungol gyud hantud sa kamatayon. Ingon na tingali diri nga ang kanang bata, because of isayang attitude kinaiya niya, ana tingali nga mao na ang kuan ang alang sa gingharian sa langit. Okay, I agree with you. So, para nako, Brad, and this is also what other commentaries are saying, that the child is an icon of innocence, Innocence, yeah. an icon of humility, an icon of simplicity, an icon of total obedience. No? Sa to pa, ang bata, Brad, sa iyang pagkabata, wa gyud na siya ambition, personal nga ambition ba? Unya na mahitabo ng ambition nato kung makadako To na na to, when we already know about the things of the world. But ordinary child, Brad, no, naa pa gyud na nilang ang pagka-inosente. So, the child-like innocence, no, wa pa gyud sila contaminated ba sa mga negatives na mga butang sa kalibutan. So, mao na nga ito Ginoo. "Whoever receives one child such as this in my name receives me, and whoever receives me receives not me, but the one who sent me." Kung sa may punto, basta ba receives. So, di pa, dawata ko ninyo, no? The way nga inyong dawaton kini mong bata, kanang pong dawaton ba, sa basta, sa dawaton. Dawaton na, di lang kay dawaton nga, the physical nga pagdawat. No. Kundi dawaton nato ang iyang mga pamaagi. Dawaton nato ang iyang mga pagtulunan, ug atong puy-an ang maong pagtulunan nga atong nadawat gikan niya, no? Sama nga atong gi-imitate o gidawat ang panag-ingnan sa usa ka bata sa pagkamapaubsanon, sa pagka inosente ba, kanang inosente ba in a positive sense ba? What does it mean to be innocent? No, dili mo pasabot inosente tas mga sa kalibutan Oh, ganun or with a lacking of knowledge, no? Ang punto pasabot is the purity of our mind, the purity of our intentions nga wa pa ma saguli og mga negative sa kalibutan, mga evil, evil desires, evil thoughts, and evil, everything evil. So, mao na, Brad, no? So, ito pa, ang pagkasumusunod sa Ginoo, ang pagka-disciples ng Ginoo, which is our vocation, not only to His disciples, nakahulugan nga we must possess a childlike innocence, humility, and obedience. So, diba, we have to have a purity of our minds and the purity of heart. And the kind of purity nga naa sa usa ka bata, bro. Things nga mawagtang sa kadaghanan nato when we grow old. Amen. So mao na, Brad, nga we have to be converted and try to recover nga gitawag childhood. purity sa atong kasing-kasing o sa atong mind, brother. So that in the eyes of God and in the eyes of the world, we become great. True greatness, Brad, nagikan sa pagkaputli sa imong mind, sa imong heart, o sa imong mga binuhatan, Brad. So, mao na. That's why in the Gospel of Matthew, chapter 5, verse 7, we read that passage, "Blessed are the pure of hearts, for they shall see God." Amen. And God and child, a real child, possesses such purity. And we can have that purity if we follow the path of Jesus Christ, the path of a child. Amen. The Lord be with you. And with your The spirit. Almighty God bless you, the Father, the Son, the Spirit. Amen. Amen. Thank you and good day. Praise the Lord. Hallelujah.